Karon, kaya mo mo nga si Jesus anak. Uli na ka, Paul. Sige, hapit na. na. Insay nag-anak ni Jesus si Maria. Di ka mahulog karon nga si Maria Dios kay Jesus anak ni Dios. Kuti pa sabot. Uyon ka ba nga si Maria ng anak Dios? Ang gianak sa mahal nga Birheng Maria ang ikaduhang persona sa Santissima Trinidad nga tinuod nga Dios nga nahimong tao. So katong iyang gihimugsok katong Dios nga nahimong tao. Dios kang daan apan mi-acquire og laing naturalisa ni laing kinaiya man nahimo sa inahang tungod sa hinungdan nga ang Dios anak nahimong subject sa iyang taguangkan nahimong subject sa iyang pagkamao isip ko sa kainahan mao nang ang iyang gihimugsok tinuod nga Dios tinuod nga tao. Ko na po be. Akon po. Mahadlok mo na ako. Tinuig ako. Ya. Anak sa Dios. Kasi si Maria man ang ambot na ko'y pasabot. Kasi Maria, anak man sa Diyos. Yakin sa may nag-anak ni Jesus. Di ba si Maria? Di pa mahulog karon. Inilimot sa mga katoliko. Ang tino, gana si Maria. Diyos sa mana. Diyos sa. Diyos mana. Karon mahulog ka si Maria. Diyos. Ano man? Anak sa Diyos. Kasi nag-anak ni Jesus Maria. Entonces, si Maria, Diyos dahil sa katoliko. Mo na imuha pangunahunang napas mo. Dili na mo ipagtuo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Nahimong inahan ang mahal nga Birheng Maria sa Dios nga nahimong tao tungod kay siya ang mi-provide sa kinaiyang tawhanon ni Ginoong Jesucristo. Siya ni-provide. Siya ni-provide sa pagkatao, siya ni-provide sa unod ug tugo nga diin naglatay sa kaunuran ni Ginoong Jesucristo. Pero di siya pwede nga tawag ining inahan sa pagka-Diyos. Ngano makiyang pagka-Diyos, di ba ito pwede mahimong taong pagka-Diyos? Ang person naman ang nahimong tao nga naay kinaiyang pagka-Diyos. So ang nahimong tao, ang person man na Diyos kani abto o sa dihang nahimong tao nagpabiling gyapon ang iyang pagka-Diyos pero kani acquire siya og laing nature pito nahimong inahan ang mahal nga Birhen. Ganun gitawag sing inahan sa Dios tungod kay again ang nahimugso ang iyang gipagawas ang person dili ang kinaiya. Next question. Ako na po. Hadlok man ka na ako agad. Di, hadlok na ako ni. Kaya naluwas naman ka. Oo. Siya, pipi pa ni naluwas. Ikaw naluwas na ka. Kanarang di, wa naluwas, mauran na iya. Nispit. Kasi yung hadlok. Ito na may kudagan pit. Pinto na sa kudagan. Paul. Ay ayos si panghambog nga. Hadlok. Pinto na may kamudagan. Pag-ikwento na ito dagan na magkipirli. Kaya pagkauman ikaw na hadlokan, kisa di ka. Dagan ko kay di Hadlokan. ka kasabot. So, abot pasabot, ay bitido kang dagan ka. So, ayaw gusto din ako. Ako ang nihadlok mo. Sa imong kabray. Gusto ko, wala kay. Gusto pa pa. Ang history nimo puro na tawag ining basurahan. Sige, next question, kapit. Pahurot siya na, kay isa kasapo ang pumunta na. Isang Domingo lang ka. Oo, sunod Domingo na lang ka. Domingo lang ka tayo. Karon, Isa kabayong naman na imo. kaysa akong palantik sa song, anak sa Diyos, si Jesus. Sunod Tulad, Domingo. si Maria may nag-anak, Diyos si Maria. O mag-ampo siya, ati lang, may problema, balik yung itinanak. O mag-anin, ping ka wala apoy, kay istampa niya, kay complete. Ang istampa ni Maria, kay nagguba man ang San Mateo kanito sa mga Pransya, naggubat kanito, niya doon naman nahikusan nga istampa ni Maria. Kung siya order sa Papa kanito, ibutang na sa simbahan ni sa rin turista aron pag-aampuan. Anana, naman na sa ilang istampita. Bahala ka pila, ibinay sa katuliko nga sila mga ako niya, watay mo. Si Juan Gapon, sige lang, sige lang, wala kayo, basta pag-iwala mo mag-ampun niya na. Utobag sa ko. Kaya na may panultihon nga ang bakak balik-balikod ada ni adtong mga tawo nga nasa daw mahimo ng tinuod. Kanang gingon nimo nga gisot sa papa ka term nga pag-ampo. Actually wala ko kapasa sa stampita. Pero duda ko sa iyahang tawag ini nga gipot kay siyempre ang sa papa di man na pwede mo supak sa mga previous declarations nagipangdeklara sa mga konsilyo ilabi nagipanguluhan sa iyahang mga gisundan nga mga Santo Papa. Ang Council of Trent nagtudlo og nagtugan iyahang tawag ini nga opisyal nga naghatag og pagtulunan walay katoliko nag-ilag nagtuo og nagsimba sa ribulto isip among Dios. No. Wala. So imposible nga ang maong Santo Papa misulti nga pag-aampo isip ato ang Dios o diha direkto ang pag-ampo. No. Dili na mao. And at the same time, it is a fallacy of argumentum ad verecundium. Buti pasabot niya na, you are not authorized to interpret our book or our tawag ining belief. Ano man, hindi mga Katoliko, ba't nga sinimpang kong imong panabot sa pagtulo sa mga Katolika, muna ato ang gitulid. Ano man, kaya ang Katoliko, siya
Katoliko man ang statement, so dapat ang Katoliko mo ay mo pasabot concerning anak nga butang. Nga kanang word nga pag-ampo, it refers to the image, refer na sa relative tulya or relative veneration. Dili siya absolute. Kaya ang absolute veneration, it pertains only to the person, not to the thing. So kana unta masabtan ani mo ha. Okay, next question. Wala akong gigon. Sa kung saan na to pag ako sa ro issue ba? Ay kay malubag. Tupang kunjot, wagi pangutanan di matubag ani. Wagi. Pero di ay pangutanan. Palahi na sa medyo. Okay. Okay Jesus di ba Okay na kata yan tubag. pag-ampo na sa Biblia. Kanang sa ngalan sa Man, sa Anak, sa Diyos Espiritu Santo, gitundo ba na sa Biblia? Kana, kamatuismo kamo sa ngalan sa Ama, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Hindi niya gamiton sa pag-ampo. Kaya ang gitundo di sa pag-ampo, ang manamo, tapos malangit. Pero, sa ngalan sa Man, sa Anak, sa Diyos Espiritu Santo. Murag Gitundo ba na sa Simpson Biblia? ba, Wala. magdaiyan ka. Kana, gamiton lang sa pagpamutismo. Sa Man, Anak, Espiritu Santo. Pero, malipat mo tao. Sa ngalan sa Man, sa Anak, Espiritu Santo. Limutismo, di mo tanan. Nilioy! Ang pag-ampo nga, gitundo sa, ang manamo, tapos malangit. Puro na! Karon, ay sa, anak na gani mong mga pangutanan, ako nagbawas ako. Patubagas ako. Itudlo ba daw sa tawag ining sa Biblia? Itudlo ba daw na sa Biblia na gitawag o kapag panguros kung si pagtuon mo anang Biblia, Book of Sacramentals? Kaya para ba ipabasa nimo ang tawag ining nga pagpanguros? No. Nga naman kaya ang pagpanguros, development ka na sa kinabuhi sa mga Kristiyano after na banhaw ang atong Ginoong Jesucristo. Kaya kani after sa first 300 years, simbolo lang man ang ilahang ginahimo. Magpadli sila sa yuta o cross. Ang uban, tawag ining magbutang o kahoy nga cross sa ilahang mga putan. Ang uban, ilahang itimaan. Kaya sumana pa San Pablo, Galacia Kapitulo 6, versikulo 14, wala ko ilaing gipasikarbo gawas sa cross sa atong Ginoong Jesucristo. O nya, kanap ilang pagpasikarbo, siyempre ilang ipatik sa ilahang gitawag og lawas. O pinaagi ni Ana, si bisan kinsa nagahimo ni Ana, dili ka mamahimong kaaway sa krus ni Kristo. Pilipos Kapitulo 3, versikulo 18. Mana after na banhaw si Ginoong Jesucristo, after misaka sa langit, ang pagpanguros na himong kinabuhi sa mga Kristiyano at that time, kumana nasuot ang Biblia. So dili ka to pwede na iduwag na sa Biblia. Pero based sa mga statements sa mga early fathers, after sa tawag ini mga apostol, tataw kinaw ang nakasulat sa ilang mga statements na ginagamit na nila ang pag-sign of the cross sa panahon na diin sa panahon nga nahitabo ang itawag og persecution. So at that time, wala kita mga Katoliko dita mahadlok manguros. Nga naman kay every time nga manguros ta, nakaiusa ta sa mga martir nga nangamatay for the first 300 years sa kinabuhi sa Kristiyanismo. Manak ang mga Katoliko di pareha nga Biblia lang. Pinatuldo na, invento ng Luther ng Biblia lang. Next question. Ay, di. Kaya ginagamit sa orang reliyon. Kaya ang Biblia, katong pangkasulatan, dito nga. Kaya yun, alam sa pagpanudlo, pagpatlong pagsaway. Kung doon ay nagpasaway, padlungon pinagay, Biblia. Dili po hindi nga ito nang existing word. Uy, atong niya kong tao ron. Karon, sa ibong gingon na ba? Medyo, ato ni Israel gamay. Si Jesus, muna ang Diyos, nagpakatao. Tinod ba na? Mo ang Diyos na nagpakatao. Pagod sa nako ni imuhang first tawag ining argument nga Biblia gamit nimong 2 Timothy chapter 3 verse 16. Papa may Biblia ana nga panahon pit. Inahuman ang Biblia pit around 99 AD. Isulti ni San Pablo na in between sa 67 o tawag ining 60 AD. So pasabot din ha kanang gingon niyang kasulatan nga gituga alang sa Dios alang na may kausap pwedeng gamit sa pagpadlong. It refers only to the Old Testament. Wa pilabot ang New Testament ana pit. Kutun-an mo kasaysayan sa scripture. And at the same time, ang simbahang Katoliko na ang misulti nga kanang scripture nga gisulti sa balang kasulatan refer na sa Bible. So kung mayroon ka nga ang Bible, ang scripture giskutan niya sa 2 Timothy, mao nang Biblia, ihamok na kas pagtulong ang simbahan Katoliko. Di mo man pagtulong sa Iglesia Katolika, Apostolika, tawag ini nga Romana. Sa karon, second imong point, imong ka nga dili pa si Kristo tawag ini nga Dios, nahimong tao, tama ba to Pet? Kung imong gingon, di ba? Nagpakatao ang Diyos. Nagpakatao ang Dios kay gipot man niya nga nahimong tao. Sa Juan Kapitulo 1, Kapitulo 1, versikulo 1 ug 14, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. And 14, and the Word was made flesh and dwelt among us. So, sa pakon din ako na Biblia. Next question. Tama
tama. Hindi man isupapon ang Biblia. Pero kung gusto po ang Biblia, kadili ang may isupapon. Kung sa may diyon sa kasulatan, sa kasulatan ng bago, ang Diyos walay pagkausap nilandong sa pagkabalhin. Kana bang pagkatao, huwag ba masab? Sama niya ng tubig. Pag ayos na, bugahe, sulit na. Niya, water pa ba? Dili na. Ang Diyos walay pagkausap nilandong sa pagkabalhin. Ang pangutana karon, ang Diyos sa langit, nagpagkatao. Nausap wala. Kaya ang Diyos Espiritu. Ingon Jesus, ako mo ang Diyos Espiritu. Walay unod o bukog. Karon, nanay unod o bukog. Huwag ba mausap ang Diyos? Di ba binuang na yung kasulatan? Huwag kingon. The Bible is the most dangerous book on earth. O mao ng kakiha. No, dili. Ang dangerous anak kada nagbasa nga way sabot-sabot. 2 Peter chapter 3 verse 15 to 16 na ay mga butang nga malisulat isulat ni San Pablo nga ginatuloy sa mga walay alamag sa mga matutuhon nga mo ay magbitbit kanila sa ilang ugalyong kalaglagan mo ni Speed. Karon imo pa siya nga wala may pagkausap sa diyang nahimo ng tao si Kristo. No, wala kitawag og pagkausap. Nga naman, kay sumala pa ni San Pablo, Hebrews chapter 13, pa niya, Christ is the same yesterday, at today, today, and forever. Wala siya gitawag kong pagkausap, hindi mo ipausap. Ni-acquire lang siya og laing nature. Kung yung tagpausap ang good, ingunin mo ganina, katong ice, nahimo siyang ice, nga no, nature rin, nawala yung pagkatubig. Dili na tawag anong nature ng tubig ng ice. O, papahumok ka na. Paghumok ka na tubig. Wag ihapon. Kung sa pa incorrect tawag in comparison sa ato ang istoryan concerning Christ. Kasi Kristo ni acquire og laing nature. Ang sa imo ang imong example ang ice. Ang ice wa mo sa acquire laing nature. Tubig ra man gihapon sa nagpabilin. Si Kristo lahiman. Tinuod ka Dios ni acquire og laing nature sa pagkatao mo na nakit-an sa kani ato di makita karon nakit-an na. Kung ano man tungod kay ni acquire siya og naturalisang pagkatao. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kayong magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.